ang isipo nato nga bililhon kaayo dinhis kalibutan wa kununay bili sa Ginoo. Og ang dili nato kasagaran nga dili nato ginaisip nga bililhon maunay bililhon sa Ginoo. Example, kinsa may mas bililhon nimo karon, ang kwarta o ang tao? Tubag. Tao. Tao o kwarta? Tao. Nyagday tao nga mangawat sa imong kwarta, masuko ka, dili. Masuko man di ay. Mao na, og masuko na ganita sa tao nga nangawat sa atong kwarta, pasabot mas gihigugma nimo ang kwarta kaysa tao. Mo nang ningos Kristo, gamitan ang kwarta aron mudaghan ang imong higala. Kinsa may pwede na tong himong higala? Ang tao. Nyaon sa man paggamit sa kwarta aron mudaghan ang higala, ang tao hatagi og tabang financial or bisag unsa. Mao bitaw si San Pablo gasigig pangumusta aning mga tawo nakatabang niya, dili lang financial, apil na pod ang ilang moral, spiritual nga tabang nga nakalipay kayo ni San Pablo. Nya nahibaw siya nga ang iyang pagsangyaw sa pagtulunan sa Ginoo nahimong malampuson tungod sa mga tao nga nagpapuyo niya, naggastos iyang mga pagkaon panahon nga nagkinahanglan siya og nitabang sa iyang mga misyon. Parehagod ninyo, sige mong palit og slat, magkahigala gid ta ana. Pero di mo mamalit og slat, suko gyud mo sige kog hisgot aning slat, di ba? Zaman. Lingay mong tupad, inawa pa ka alingog-ngogi anang slat. Inadili pa alingog-ngog. Dili. Matod pa ni Kristo, ang kasaligan sa gamay, kasaligan sad sa dako. Ang limbungan sa gamay, limbungan sad sa dako. Kani karong mga billions and even trillions nga gipangawat gikan sa atong panudlanan nga gibudget unta para sa kaayuhan sa nasod. Kani mga taong nangawat, daan na ni silang kawatan, mga bata pa ni sila. Nang limbungan na gid ba? Gagmayng butang sama na mo eskwela, mag-cheating, answer ba? Nya mag-connive sila sa ilang pang-cheating, ana. Nga ginagmay kay na mga papel sa imong classmate, kwaon nimo, ballpen, lapis, ginagmay ra man na. Pero naghatag na nimo og kinaiya sa pagkalimbungan. Gilingay imong tupad be, ingna wa jud ka kapangawat. O kapangawat. Maobita na karon na ay magrally, na magi umaabot nga rally na magsigig singgit og transparency, accountability, ana. Ang pangutana, kitang magrally against aning pangawat sa atong gobyerno nya why transparency sa atong gobyerno. Wa basag katay atong kaugalingong pagpanglimbong sa buhok pa lang ninyo daan kamong pipila, limbungan naman mo. Di na gani na maong inyong colors buhok, pipila nato, di ba? Kilay palandaan, limbungan na, murag straight tanawon, inigdool din mo, badlis di ay, no? Limbungan na. Ang naong niya, puwa-puwa, rosy cheek, kanindot og naong, make up ra di ay, di ba?
Limbungan na tadaan. Na magani uban igtan-aw nimo pastang gwapaha inigduol, uy, ikugan man di ay. Manglimbong ba? Di gyud mosultis tinuod, mahadlok sa kamatuoran. Mao na ang una gid natong dawaton mao ang maayong balita. Ug unsa may maayong balita? Ang kamatuoran. Ang pagdawat sa kamatuoran ug ang pagpuyo sa kamatuoran. Mao na the truth will set you free. Kita dinhi daghan kay tag bayronon, daghan tag project gihimo, daghan sa tag bayronon nya magdungan-dungan rabag paningil. Sulti lang tas tinuod nya moingon gani nga di ginakapasar ang imong kamatuoran, amo jud kang prisohon pader. Papriso lang sad samang San Pablo, tugas tinuod gipriso, didto siya sa bilangguan. Hisgot pa siya, siya di asa diri na priso ako mga igsoong Hudiyo, una pa ning nahimong Kristiyano nako, na priso sad. Gilingay mong tupad ing na og prisohos padersiano mo papriso ka ing na kano. Amo do ara mo, kawa ninyo ayo. Ang Ginoo malipay gyud basta mo gamit ta sa atong bahandi para sa kaayuhan sa katilingban nga mao ang simbahan, ang katawhan sa Dios. Anang karon niya na sa ning bagyo nganlag uwan or iuwan man kuno ang pronunciation pero uwan man, uwan dako sa kuno kay nagida nga hangin perting kusuga, super typhoon o niya ang tubig sa nagidaan nga iyang iuwan perti sang daghana. Sa inyong paminaw makabangon pakatani nya anhira bagyapon mo agi sa Eastern Visayas, maapektuhan ra ba hapit tibuok Pilipinas labi na gid sa uwan. Ang hangin kita gani dinhi karon signal number 1 ata. 1,000 kilometers pa east of Visayas pero signal number 1 na ta dinhi. O nang sao kaya to magitaod og balik atong tempo. Akong gipataod og dali-dali kay para ang manimba ika ugma na ay kapasilungan og mosobra ta. Mura man og langkaton tingali ni kapuyar bagtangtang sa dana adin ala to tangtangon adto magid siya moigo sa Central Luzon nya hibaw ta sa Central Luzon populated kay na nga area gikan diha sa labi na ginang Manila City, Bulacan mga nana ngadto pa dong Central ngadto Northern Luzon ug Southern Luzon igo gyud kaayo mo nang magampo ta nang inahanglan tag Ginoo mopuyo ta og mudawat tas kamatuoran. Una, wa gid tay klarong flood control unya kun mokusog kayo ang uwan daghan yung mabanlas sa baha. Mao nang maningkamot na lang gyud mo mga kaigsuonan og lakaw ngadto sa safety nga lugar kay wa gid tay flood control nga klaro. Ay na lang pagpakaron ingnon nga dili mo baha, likay na lang gyud sa duol sa sapa. Ikaduha, wa gid tay lig-on kaayong mga balay, kasagaran nato light materials. Unya og naa sad tay mga gipang simento, wa say klarong kabilya, labi na dito sa mga bukid-bukid, mabungkag ra ginas hangin. Mao na likay na lang gyud ngadto sa evacuation center para dili utang ang imong kinabuhi. Ato na lang ginang dawaton nga kamatuoran. Pero lig-on gina pagkahimo inyong balay, diha pabilin. Pero minantini lang, dawata na lang yung kamatuoran nga mulikay ko, mubiya ko. Og labaw sa tanan, atong puy-an ang kamatuoran nga minus yung tag supply, financial supply. Minus kayo. Muna,
magtinabangay ta, dili ta mag-iyahay. Ihonong tananing pagsigig, panic buying, o niya ako lang gyud magtigom, wa mo'y labot diha. Ang ato gyud is pag-angay-angay, magtinabangay, magpangumustahay, musta man ka diha, napakay asin, musta man ka diha, o kira ka mo na, si San Pablo, ang mga Kristiyano, magpangumustahay gito sila. Ang gilingay mong tupad, na musta mas inyo, napakay susulob dito, na wa malubong slapok, ana ba, nauga na tong imong mangipanglabhan, ana, magpangumustahay ta. Niya aron makatabang ta, muhimo tagkatilingbanon na pagtinampuhay. Og sa ato dinhi gipaagi ni natog slot. Labi na gyud sa atong DPR, kaning Divine Powerful Response, padayon mo palit og tag 100 pesos. Kutobra ni karong pizza 15, hunongo na ni nako. Og do na patay buhaton nga laing slot, lain na tingali. So tulo man ron ka slots ang ato, kaning grace para atong previous responsibility na bayronon pa nato atong una natong project dito sa San Vicente. Nya tag 100 pesos ra ang atong slot. Nya ang atong kaning kuan PPSC para ni sa ato karong ongoing projects dinhi tag 100 pesos gihapon. Nya DPR tag 100. So 300 pesos ra gyud ang minimum slots. Nya gusto kag challenge, ang Grace na ay challenge na 70 slot challenge tag 7,000, ay basig di kay kaganahan palitan ng 100, ganahan jud ka ng 1,000. Nya ang ato sang kuan PPSC na asay 16,200, 162 slot challenge. Kung makighiusa mo nako, makighigala mo nako, ako mong pahibawon pag-usab nga birthday nako karong November 24. Ika-62 na akong birthday kung makaabot pa ko. Inyong paminaw, maayong i-celebrate akong birthday o dili? Sige, mag-celebrate ta sa akong birthday. Nya mo, kuan mo, mutampo mo para makaselebrate ko. Sige, kamong gustong mo celebrate sa akong birthday, iagi lang gid sa slot. Kay ang akong gipangandoy nga dako tag mahatag sa simbahan, kay mao nay akong greatest celebration. Labi naghutdo ninyo palit kaning PPSC. Pilan lang ni atong kuwang. Ang atong PPSC, ang atong halin, 58,448 na kaslots. Nya naanalay 41,552 kaslots. Hutdan ninyong palit. 41,000 naman lang. Nya doon naman tayo dinhi sa ato lang parishioners na atay mga 60,000 parishioners dinhi sa atong parokya. Teritorya lang na o pay labot sa online parishioners. So kung mamalit mog tag sa kaslat hangtod sa akong birthday kaning 41,000 mahurot gini. Di ba? Mura lagi mog luya kay ignaw. Tag sa kaslat 100. Nya ang online parishioners nato karon sa ako lang YouTube daan subscribers 275,000 na guna. Og mopalit tag sa kaslat, horot na ning 41, horot pa ning gamay mahibilin aning atong si tawagan ni kaning Grace. Nya mao na inyong birthday gift nako. Doon na nay mga tulo ka buok ni text nako. Father, nagpadala ko sa imong GCash, happy birthday nako. Panalanginin ni siya Lord. Ana, nindot. Happy birthday ba? Ang inyong gift slot. Ana, ayaw ng mga t-shirt, daghan ng mga ikog t-shirt, sapatos, daghan sa sapatos, chinilas,
Ana sa duwa na problema Slot na lagi problema ang simbahan na akong gialagaran. Mga igsoon, kanindot unta kon ang tanan atong mga leaders mahigugma gyud sa atong nasod dili sa ilang bulsa. Kanindot unta kon ang atong mga government leaders dili magsigig pakaaron ingnon apan nangawat di ay kung dili matinud-anon gyud mahimog yung matarong sa mata sa Ginoo o sa mata sa tao. Iampo na nato unya puy-an sad na nato.